Ay, mga unta. Bangos. Ang nasa likod, ano lang, parang lingkod. Ay, sorry. Nabang kalderita ang kanding. Mayo ka mo? Oh, lechon manok. Kanding mo guna. Lechon manok. Kasi mo hot gila ba? Kasama ni saan? Oh. Wala ko makakalayo. Hindi may Nabray. Ang style kay. Dawa ni isa. Agay. Ang style kay usap gamay. Tulon dako. Tubig lang siya. Tiis-tiis lang. Tubig gamay. Royal dako. Na, mga ano ta. Kayo na ni. Matawag na ba nag-namping pag human og inom og soft drink sa inom og ganyan tubig. Pero nasakit ang kilid mo din inom kag tubig. Ay, tubig din. Tubig din ang inom nga. It's dry. Ba? Ade ka. Abig kape. Ha? Abig kape. Ang glass. Glass adi. Ay siya, aday of coffee. Bangos. Dagang sili. Unta man nga kuan. Kulang sili. Ay, atsa. Umot. Tubig din na. Mabawi man gyud ang kuan ba? Lamas sa lamas. Ani uwi ang silane. Ay, sila. Kasi sila sa likod. May pag-abot na pag hindi ka nagpasili mo naman. Saka nga mabot ka. Kajun. Saka nga mabot ka. Ay, saka ako sila. Gali, mabot ka nga wala dalang. Hinaot nga nagdungan tagkaon, nangaon po mong inyo diha. Kay karon niya dungan po tagkabusog. Mo gyud. Ano ako? At Oh, ganyan. Iya ka ko dre. Ano yung ulupan ko ba? Bawal lang inom. Sampan, lipi. Double day yung kamot. Please keep it. Ay, lipi. Bryce, keep it away. Paano na lang yung mga profile mo sa... Bye-bye. Thank you for watching. Libo men diri. Yung muna sa